Duha ka mga gihulagway nga high-value individual sa pagpamaligya og itiling drogas ug duha ka giingong manuyupay na sikop sa sunod-sunod nga operasyon sa managlahing lugar sa dakbayan sa Talisay. Dulan sa 100,000 pesos nga balor sa illegal nga drogas ang nasakmit. Unang nasikop sa gihimo nga bypass operation mao si alias Ting, 25 anyos, sa barangay Kandulawan. Nakuhaan siya og gidudahang shabu nga mitimbang og 6.8 grams nga adunay kantidad nga kapin sa 46,000 pesos. Ikaduhang operasyon gihimo sa sitio Ilang-Ilang, barangay Lagtag, di nasikop si alias Junjun, 33 anyos. Nakuha gikan kaniya ang gidudahang shabu nga mitimbang og 7.07 grams nga adunay kantidad nga kapin 48,000 pesos. Nasikop usab ang iyang kauban nga si alias Benji, 36 anyos. Samtang laing manuyupay ang nasikop sa sitio Ratan, barangay Tangking nga si alias Jack Weld, 38 anyos, nga nakuhaan og gidudahang shabu nga mitimbang og 25 gramos. Ang mga dinakpan gibalhog sa bilangguan samtang nagpaabot nga pasakaan og mga kaso.